Basta nindot lagi. Taasar ba ni Gi mag-send kog story pon? Oh, nice ka. Kakyat good sa tingog pod. Mao na ni Ron mga gors. Shoutout ko Nicole Jan Lloyd ng Cebu o Francis Bernard. Unsa gayud apelyido Francis Bernard? Tung kuan ba katong kontrabido usay-usay kada kinsa sana siya si Francis Bernard Palangka tarade. Shoutout aga pag send og story. Ay mo taaw send mo story ha. Ay nalimot man ko. Naara na sa page. Mabutang ra dito nga naay si tawag anay. Naay katong Google Sheet ba? Google Sheet. Isa ba? Google Sheet. Google Sheet. Ay, si. Basta mo. Boy. Ayo, anak. Gors nansa. Ansa man eh. Basta mo ito na. Ay, subscribe to our YouTube channel. Story atong napildi ko sa sabong. Asok, okay kayo. Okay kayo. Napildi ka sabong. Ato nang istoryahan dire. Unsa man manok imong gigamit? Kuan di ay kaning si tawagan ay. Unsa man na? Bantam? Bantris guro na. Kuan di ay Google Sheet. Google Sheet mama maura ay kapoy pronounce. Katong sa atong viewers karong gabi daghang salamat og ay mo kalimot sunoy dito aton unsa na nga sunoy kato nang Bisaya kay atong sabuan. De joke ra, good vibes ta Francis Palangka na Francis Bernard Palangka Ramos daghana apelyido ani ni. Ya kuan ba sabani ay nawagtang natapirmi ani ay nagors kuan kaning among gi-extend kay para mas sayon ba mas sayon ang mas sayon day basta mas sayon. Pwede ra mag-send og horror story. Send lang dawat gani ko kuan hinunggo sampulan ta mo hinunggo wari kutsara tinidoro. May kay ko na may kay ko unsay ning check inyo liki kili mo to. Watashiwa palakpaki gors ayo na gors sakto na kong giingon palakpaki sa mga viewers for tonight ang shoutout ninyo. Share the live stream para makadaog mo. Follow the mechanics, follow the page, like the page, follow share the live stream mga gors. Mora simple ra kayo. Share para makadaog na mo. Share mo para ato ni sugdan kay ang ato ang si tawag ani atong ang kinsa to siya ay si El Pilingiro na namati na. Shoutout din ni mo sender ha. Shoutout mo ga to pak. Dawat to mga unsa man Korean at kabasag ko mo dawat kog story Korean oy. Naunsa? Kabaw ko. Unsa to? Anong sayo? Sayo pwede anong? Di dali ra kayo na oy naunsam ta. Wa pa ko na kuan wa pa ko ka no ko na ulian gamay. Medyo napay kuan sakit-sakit. Niyonggo dawaton lagi adula ani niya oy taas ag story sa bueng. Good vibes lang sender. Good vibes. Ang sender good vibes. Taas kay mo story jud. Promise. Wa ko nagbinuang bago pa ko nabuang. Why binuang sender? Good vibes. Good vibes kanang taas imong story. Naunsa man taon. Oy, shoutout ko ti Jen. Share lang ang atong live stream te nya kuan kaning follow the page og like the page, share ang live stream para makadaog sa load nga 150. Yan, nanadiha basahan na lang. Basa ni ikaw te kailangan ka mo share sa imong story ato nang basahon unsa man na imuha diha ni hinunggo hinunggo. Hinanggaw.
kuan ba Ilonggo ay kapasag ko. Nga ayaw bay. Lagot na ko ha, lagot na ko. Ay, di man mataka ngayon ay. Ilonggo na lang. Wari-wari-wa. Kutsara, tinidor. Muna siya na unsa tinidor. Alright mga gors, ato nang sugdan ang story ni El Pilinge. El Pilingero. Chapter 4 na ta mga gors. Way binuang chapter 4 na ta. Love Therapy. Asa ka? Galibog ko, sender. Unsa dining love therapy? Unsa meaning aning love therapy katong nang kuan katong imong love gibutangan o katong tambal nga nay therapy? Manggoro na. Don't forget to share ha the live stream para makadaog na mo. Kinsa man nag-share. Uy, daghan naman din nag-share, Sus, bunot-bunot to na panikin sa nakadaog ani sa load. Ay, pagpaka dai. Alright. Pasensya na ni Masender, mauna na imong bagong roll karon. Akong roll ba bago? Alright. Mga gors. Sa mga namati, karong gabi una. Kani manita ni sarapol. Ay, manito. Di na to kailangan manito. Ato rin ang i-wheel of names. Ayaw lang tong wheel of fortune kay lain man to, mailoga na to si Kuya Will. Kay iyaha man to, ato wheel of names. Ato irapol nyo ngan. Kung di lagi na magkadimaw nyo ngan, di mo kadaog gani. Joke ra, good vibes ra gor sabi na ang joke ra. Ay pod bati kayop minon. Kung magkabali-bali ang mga kuano, ang tawag ani ay, ang singan ani. Ay sig binuang ko sa. Magkabali-bali ang ba na unsam taon ni siya. Ay sig kuan god. Sorry ka gor. Ay shout out sa mga viewers. Don't forget to share our live stream para makadaog mo sa load. Also follow the page and like the page. Simple ra kayo na. Pagpaga ta mga viewers ata. Alright, ato na sugdan mga gors. Kini mao ang story sa usa ka hapit na Pasko. Joke ra gors, joke ra. Ay mo, ayo ana isigi ra man kag ay si binuang good gors. Ato na sugdan ay na unsam tani. Follow the mechanics mga gors ha. Na diha nakabutang sa atong comment section sa atong live. Basahan na lang. Alright. Title Black Chapter 4. Sa Chapter 4 mga gors, gitawag ni og Love Therapy Part 1. Bahin sa story ni El Pilingero. Alright. Good day, may gabi ini mo, reader. Lyric. Mao ni ang sumpay sa akong story atong padayonon karong gabi una. First of all, naraday ang sumpay. Before that, tara sumpay ay good vibes rata mga girls ha. Mamati lang mo. Alright. Ang sumpay malipayon kaayo si Jay sa iyang uyab. Bago na to siyag si J.E. Oy, tempasender. Ano sa may meaning sa J? Hapit na ko matawag P.E. No? Good vibes, records. J.E. J.E. Basta mo yung kingon. J.E. Schoolmate ni namo siya ni J. Senior year. Just like sa ako relationship kang G ni siya pinagdahi na gors.
Gitago pod na ni Jay ang iyang relationship kay J.E. Kay mahadlok siya, may bawaan sa iya parents nga naa siya'y uyab. Kay basin palayason unya siya, even pod sa amo classmates, kay lagi kusog kaayo manganchaw. Pero nahibaw-an ra po dayon nga official jud si J o si G sa bagor sa J.E. Tara de ay pasabot-sabot yun basta mga kuwan na islang ayun Brian Gors kay di man kakontrol si J sa iya feelings tada kay no. Alright, and then clingy si J, super clingy kaayo, just like G. Ug mao to ang rason nga nasakpan ila relasyon. Ug nahitabo jud ang gikahadlukan ni J. Nagsugod dayon ang mga kanjaw. Walay adlaw mga di maghilak si J. Tungod sa mga surambaw nga mga classmates, naagitoy time na pila ka days siya buwan isod sa klase. Tungod kay na uwaw siya. Alright, di pod nato siya ma-blame. Kay she's still new sa relationship. Og naay mga things nga di pa gyud niya mahandol. Niabot ang point nga nasuko na gyud si J.E. sa mga kanchawero nga classmates og naay ni spread ang humor nga siya ang gipili ni J. Tungod daw kay dako siya buhi. Uy, askang na unsa man ta. Unsa kanindot magsumpay day ani sender ay na unsa goodbye sir. Pero dako giray buhi, haskang naman lang jud. Ningon siya diri ang sender, ningon siya haskang naman lang jud. Mao giday no? Ana day na mo. Ana dia day na kuan day magbase day. Magbase day na dia mga girls. Sa labi na sa mga babae, magbase na ninyo. Dako day buhi. Unsa man ni? Buhi bitin no? Joke, good vibes sa tagor sa pero diya din na basihan parang ako mas basihan jud kong unsa ka loyal sa imuhang or unsa jud ka matinud-anon imong gugma ngadto sa imuhang basta mauna. Di pero mas maayo gid to na tinuod ba nga mas maayo gid to nga ang gugma jud ayaw nang buhi. Dali raman magbuhi na may buhi. Pwede buhi ito yun. Joke mga girls. Good vibes na. Padayan girls. Ay signa nga. Alright. Wa kaagwanta si J.E. sa iyang mga nadungog. Og nanong siya sumbagay ni Kaloy. Kada kay no si Kaloy naman. Ang kuan ba kanang angan ba kay mga isog kay no Kaloy ang sinder ko nato karon say tawag ani El Pilingero no. Di mo gid no kanang mga inana ang angan ba Kaloy ipot taon ko na. Di joke ra girls ay padayon ay sig nga girls na unsa padayon girls ay unsa taas para ba kay ning mao din sumpay. Kini si Kaloy kay bugoy-bugoy jud siya. Siya na mo nga classmate pero di siya ang nagpakatag sa rumor mga girls. Siya lang ang napasanginlan kay siya ang sigig katawa. Regarding sa rumor, hapit yun nagsumbagay si J.E. og si Kaloy. Ato nga time puro ra ba mga dagkong tabaw.
Kani nindot ni nindot ni tanahon gors ba na unsang ari ko sawa sa tuo na mura pa rin nana kana oh wa ko sawa mura di pa ipagsabong na noon di na noon na unsa ay wow basta diri ko sawa aray nga gors padayon gors moto no ningon siya nga mga ragkong gabaw unsaon ka ni namo pagpugong kung magka di napatay na yun. But good thing nahilom ra ang issue ato nga time. Pero wa pa sila naghuman. Ay naunsa man din. Gitagaan na lang gidoon tanin ninyo og kanang gloves mga gors. Padritso na. Joke ra. Ay shout out ko sa atong viewers ha. Follow na drill para. Kuan ay kaning sa taga ni nga diha mechanics follow lang mo. Alright, Brian, girls. Ay, signa nga, girls. Kani si Kaloy, naani siya prat o GS. Siya sa isa ka chapter sa iyang prat. Sa ilaha o daghan ni siya connection. Pagkaugma dayon ato, nikuyog ko nila J, GE o Nilin. Og uban namo nga suod nga classmate. Pagpanguli namo kay amo man ihatod sa si J. Our si J.E. nga na ako'y feelings kang J. But nagsabot ra siya, makasabot ra siya kay di man ko hostile. Unsa na meaning ana mga girls? Brian girls, sasig na nga. Alright. Pagsakay na mo kang Lin, pagpasakay na mo kang Lin, announce na ayaw sakti si Lin girls. Pagpasakay na mo ni Lin og ni Jay, padung noon tapod mi mag-separate sa tagsatagsa na mo karota. Among nasugatan si Kaloy, kuyog ang isa niya kabrad og ni Ana siya kang J.E. nga ila husayon ilang bikil. Dito nga punto grabe among kakulba kay ang kuyog ni Kaloy na may dala nga armas. Unsaon na lang taha na mo ni? Unsa nga armas ni gidala gors? kuya ni unsa man ibalibag ka sa wa, ibalibag ka sa tuo. Brian gors ay siko niya na gors kay nagdadanag armas na unsa. Alright, so mo to nagkastoryaan na sila. Anak dayon si J.E. nga unhi dayon Lara mahuman na ta anak pod si Kaloy nga ikay una di gyud ta magdaog etc. Niabot tuog 20 to 25 minutes ang ilang dominance display. Angtod nga ni sumbag nag-una si Kaloy. Maala pelikula gyud to among nakita pero nakuyawan ko sa kuyog ni Kaloy. Ato ba nga nagsumbag kay nga wag niyo uwang nga rabiya po rin. Inyo rin ipagsumbag kay sender na inyo nang kitagago one gloves niya ingon mo si tijis biya wala ipagsabong na biya wala ina na na joke lang sender aja mati karon good vibes ta joke rag para di sa kulaayan ba unsa kay rag o narabatorol karon na kapingog amura nag wa pa na ulian. Alright, so akong gibuhat ako siya giistoryaan unya nihatag ko niya sigarilyo. Ako lang nga di siya muhata. Nagkatabi-tabi yun ming duha while si J.E. og si Kaloy nag-blow off pa sa ilahang kainit sa ilang bikil. Kaya hayag kinabuhi din ninyong sindano ito nga tayo no. Unsa wa kuan ba kaning si tawag ani kanang labaw pa man pay-per-view. Naagi mo sa front ba wa piri-piri. Diba dahil girls? Ay signa nga. Alright,
Ni anak ko sa niyang kuyog nga peace lang tabay ha. Di man mi mangilabot na na. Nitubuag pud siya nga di siya mo apil kung wa po'y mag-apil-apil. Og relieve ko atong nga time. Nahunong lang ang sumbagay nila Kaloy ug J.E. Kagiuwang na gyud sila tanod o gipalayo silang duha. After ato, nanguli na pud mi. Gipasakay na ko si J.E. o uban na mo nga classmates. Pagkaugma ato, nagka-peace ang duha. Kay maski si Kaloy, bugoy-bugoy, naman po siya'y prinsipyo. Na-blind lang yun si J.E. kay nadala siya sa kalagot. Sakto po na mga girls. Di, sakto po na. May gani pagsumbagay no? Mailhan ba? Nagkaugma kung kinsay gwapo niyo doa. Uy, nalagi kay kuan lagi gors, nalagi kay headband. Ikaw lagi nalagi kay kuan kanang Ray-Ban bago. Try na naman. Good vibes ta gors ha. Pero mas mayo no, pero di gid yapon mayo no. Sa tarong nga gors, unsa man mayo di mayo, di yun mayo. Pero mama no, sa panahon sa mga 90s kid no, naagi na no, naagi yung kuha na yun. Maagi, masay na signa yung nga gors. Padayo na no, sabi, oh, alright. Pagkaibawa ni Jay nga mao di ay toy nahitabo. Pertiniyago ula, og sukua, kay lakilak yun siya tanan kay nilabhag man ang naong ni J.E. Unya si Kaloy, naara sa kilid. Gipukpok bitaw na ni J ang iyang libro sa dagway ni Kaloy. Unya si J.E. nagpugong kang J og nagatawara ang mga kurimaw. Grabe no? Grabe hapay tira gidanina ni laban kay si Kuana kaning kon si J Bonindot tanan si tawa katong salita nga sato basta on sato katong ka Paulo Contis o kang asunta sato de Rossi ato ba mura basta ayun na limot ka. Alright padayon course has kang lawgawa bitaw ato nga adlaw. Pero nalipay na lang po ko kay mao ang nitabo kaysa magpataasay pa sila ilang darbo. Unya magkasinumbagay na sa balik. Ren ang isyo, nabalik na po sa ako. Gipangutan ako ni Lynn kung naapa po'y feelings kang Jay og ako tong gidinay. For the reason nga naaman si G. But deep inside, asa naman ko gors? Hawa ko gors. Alright, tara. Tara na gors. But deep inside, naapad yun. Og ako ang tipo sa tao nga di mangilad sa ako. Kaugalingon. Todo kay no, gra. Ay, yun, ilaray mo kagalingon gors. Naonsong pag na manghuhit si mong luyo, igna nga, walay tao. De joke ra ko say. Try good vibes tag. Try ko say isip nga agad. Alright, I went cold kang G. Sige na miyog away. Usahay kung magkita mi, wa siya'y tingog sa ako ha. Muraramig wala gakuyog. Until nisulti na gyud ko kang G sa tinuod. Nga nganong nausab ko sa iyaha. Grabe iyang hilak ato do. Imutang gitagaan og tisyo sender. Sorry. Pero wa tanong pala ka sender. Talikod lang ta para di mo makita. Joke ra sender, joke ra. Good vibes ta pero padayon ko. Alright. Og ang akong sitwasyon ato kay stuck between the one that I like and the one who likes me. Kabaga na lang yun na ko og naong, oy, tura na, imo ya tumpak kasi. Ayaw na, gors. Alright, and
broke up, siya ang nilet go. And during ato nga time, mga ngart, I felt nothing, just a deep breath. Og niingon ko nga, okay, undangon na lang tani. 5 months ra ang relasyon namong duha as manag-uyab with no label. Nga na unsa man taon ni Gors, nga na uyab nga walay label. Unsa unsaon man taon ni Sender nga tudlay daw ko, how to be you po. Joke ra gora. Good vibes pero unsaon din na Gors kanang manag-uyab with no label. Unsa na siya? Unya ko mga tanay, comment down below na lang. Alright, try Gors. Sa mata sa mga tao, uyab mi, pero di ay. But still, we remained as friends ni G. And we're more comfortable sa usat-usa sa among bagong status. Mas mo-open up na ko sa iya ha, with almost everything. Grabe no, tsada kay mga Ingles ni mo Gors. Sabot-sabot, akong dila Gors. Joke ra Gors, good vibes Gors. Padayon, alright. Concerned si G sa akong well-being. She wants me to be a better man. Kaysa iyang observation, maglisod ko og lingkawas. If ma-stuck between ako. For her, something is wrong with me daw emotionally. She was right. Luong manggod ko nga type. Oy! I feel you, Sender! Ne, I feel you! Si tawag ani, kanang I'm with you, same ta! Good vibes, pero tinoto, Sender, same ta na sa I feel you! Alright, triggers! Mao nga less mao nga less kayo kog confidence. Even today, some situations I fear on losing someone, pero ako ray magbuhat og unsay magpakalayo sa ilaha diri sa ako. I'm skeptic and egocentric daw. Unsa na siya Gors? Unsa ning ego? Ego. Alright. I know now. Alright. More ego de Gors. Ego din ego. Skeptic daw siya and egocentric daw. I feel you. But I'm not with you not now. Good vibes na Gors. Joke na ta. I feel you, Sender. Alright. Try Gors. Dili ko ma-convince easily that time. Og di pud ko mo consider og mga explanations nga di pabor sa ako kayo tinuod jud iyang judgment. Iya kung giatiman og nakita nako maayo kung unsa siya ka caring, there's still more po di ay nga wa na mo makita sa usat-usa katong kami pa. Siya pod ang nag-encourage nako nga mo pursue more sa music. Kay para niya, music tells the words we are afraid to speak. Tsada kay mga Gors no? Oh, music tells the words we are afraid to speak. O kuyawa, no na? Nako'y nakuha na. Ang atong mga listener o atong mga viewers karon naman nakuha ato. Ako na gyud ako to i-convey save to nako. Pare padayon Gors. Alright, padayon. Og din ha nagsugod ang katong interest sa banda. First nako nga banda amo tirada kay Paramore. Classmates rapod nako ako ka banda. Niabot ang time nga na guilty ko kang G. As in
Mauto ang time nga nityabaw ko sa iyahang atubangan, calling myself worthless and stupid. Tumpak! Di, wala ni mo nakita ko diyang word garo atot nga time. Sender, gors, sinsya na, good vibes sa taat. Pero, mo na tinuod, di naman ko di mo makita ang word sa tao kung wala na nimo, wala na sa imong kamot. May sad kunuhay ko, ay naman sabi ta, no? Di nimo makita, no? Pero kita tanan yun. Worthy man ta. Dili man ta matawag di worthy. Worthy to tanan, ay. Depende na lang na sa pagdawat sa usa ka tao. Or ato lang ibutang. Depende sa pagdawat sa he o she. Di bitaw, depende lang yun na pagdawat. Kung sa imuang sa sample sa imuang uyab. O, ikaw worthy ka nga pagkatao. Imo uyab worthy sana. Worth ba? Pero, depende na lang yun na kung giunsa nimo iyang worth. Taking for granted ba or di? O, tsada kayo, no? Char kayo ba? Char kayo, pero alright. Triangles. Moto no, ingon siya calling myself worthless and stupid. Alright. Ngano ako man ang gisayangan ang isa katarong babae. Kay tungod lang nag-hope ko nga magkakami ni Jay. Naunsa naman tao ni akong mga desisyon sa kinabuhi. Nagmahay din siya 3 days. Di na, ginagors. Unsay tawag ani ay kanang sana naay kanang usa ka sana si tawagan ay sa English na sa English maka sanay ipamit ta og lain nga person, either is a blessing or a lesson na sa atong kinabuhi. Tsaka guys, mabot ng usa ka person sa tuwa, dili ko mo tuuan ang kanang accidentally dahil I'm not wala ko dito ng mga accidentally na love ko ni niya, accidentally nakita gid me. Now there's a reason of it. Tsada kayo, no? Bitaw, there's a reason of it. Either a blessings or a lesson sa imong kinabuhi. Tsada kayo, no? Magpatkisar ko, Diyos. Alright, ay nasig na nga diya, Diyos. Alright. Gasayang-sayang lang yun ko. Ako ray nagbuhat sa akong kaugalingon nga kasakit. And what's worse, nakapasakit ko o babae nga nagtinarong nako. Precisely correct. Okay ra girls na ay goodbye sa girls, pero sakto nakapasakit yung gato niya kay kanilaging mawagtang-wagtang atong feelings no na usab kay natay nakitaan lagi nga mas ganahan ko ni niya. Anos ama tao na dugay na mo nagkuyog niya. Mura inana ba? Mura example lang na to. 5 years mo or 7 years mo niya. Himan-himan, kita lang ka ng bag-o dito nga murag kampante ka. Atong pag-una di ay waday ka na kampante niya. At first, naunsa manguyab ka kagdi. Bitaw no? Eto igna nga kuwan lang nga kanas manibukad atong naong. Di love is greater or better, ba? Basta mawala na padayon girls ay signa nga. I asked G for a chance para magkabalik ni, pero wa siya nisagot. Not because itagam siya sa ako, but because of 2 reasons. First is dili siya mag-college sa Cebu, and second is naa siya gusto ipa-discover sa ako finding myself worth and finding maturity. Tumpak correct. Di sakto course ay. Pero kanang nagbuwag naman mo, di na nato matawag na I will find myself first. Bitaw no? Pero kanang padung kabuwagan ba? Magkikbuwag to kay akong pagitaon ko gulingon. Naunsa man ta? Nawagtang na imong kagulingon while kamo pa na. Di mo na tinuod girls na unsa. Depende gina sa tao kung kinsa tong basta mawala lang ito. Alright, patayin girls.
ug sa akong nadungog sa iya, didto ko nakapil og devastation. Mas grabe pag yun di ay nga negativity compared sa kasakit nga ako na feel pagkibaw nako nga nanay uyab si Jay. Bitaw girls, ako galibog sa ko. Pero bitaw no, asa mo yung Sander para imo lang. No, nilabay naman eh. Para nako, this is a lesson. Nimo, naapay mo kami nga blessings. And everything's happen for a reason. Desisyon yun to nimo, nagit sa tao, gid ang desisyon no, niya. Ang babaw, ang Ginoo, guidance na nato. Kung unsa tong buhaton, taring kalibutan na. Pero pakpaki, tinood oy. Naunsa, tinood oy. Kung sa itong pangbuhaton rin, guidance man ang Ginoo. Depende na nimo, di man siya magbuot nimo. Sa tao ka na, di siya magbuot, pero love kaniya. Oh, di tsada kayo. Bitaw. Kay diya man niya makita nga unsa gyud ka mahigugmaon ni sa Ginoo ba? Dili kanya kanang unsa man. Tudloan nga gugma ako. Mura ra po naglove. Alright, padayon girls. Ay, sige nga. Dito gyud nako na-realize nga mapaglaro gyud di ay ang tadhana. G is worth more than J. Libog kaayo no? Si G, then si J nasad, then si G nasad. Well, mao gyud ni ang dagan sa ako kinabuhi ato nga time. I feel you, Sander. I'm with you this way at this time. Alright, joke ra girls, pero I feel you. Yana gina. Pero ang ako rang I feel nimo Sander katurang kuan. Si tao gani, dagan sa kinabuhi libog. Pero unsay tao gani, pero kading katong sa tulip. Basta mao na to. Wala garo sense nga. Alright. Ang problema judi ay nako atong mga ngards is I wanted the two of them. Uy! Unsa man ni Gors? Muni katong kanta no nga. Sana dalawa ang puso ko mo. Mola no? Eh, libog naman ka. Pero better to choose wisely. Wisely. Joke ra Sandera. Good vibes ta. Pero mga ganyan tinawad na. Choose wisely nga dili sa kabiyaan niya. Mga na no? Kay saan man love kay mo at first pa. Grabe nyo ka in love sa kuwan. Nyo usag-usa. Murag halos di na mo matug. Manglagom lang mata. Magsige mong chat-chat. Text-text. Kasi nga, I love kita kanya. Way kaundangan ang kuwan ba? Kay bago pa man. Pero inig ka dugay-dugay. May buong ka. Nihit naman kayo og text. Nihit na kayo may og I love you. Nihit na kayo may og good night. Ba? Sakto. Nihit kayo may og good morning. Pero tumpak. Sakto na. Pero na ba kanang sitaw ka na ganing sitaw ka na used to na ba mo na nga murag may nana na lagi pero ang importante Bigors Sinder ang importante gyud ani nga time katog yung di gyud mo biya nimo mo na kung gipangita sa usa ka babae tsada kay no. Alright, I wanted both G and J pero di na pwede. Maura gyud ang wa nako nabuhat. Wala ko ni dare og choose between G and J because lagi I wanted the two of them. And si G ang nag-provide nako ana nga answer. Mao ni akong dako nga sayop og pagmahay. Ay Tilio Sender, nagmahay ka natural yun eh, kay kasi tawagan eh. Gusto man mo, dalawang puso ko. Unsa man eh, Monday itong usang, Tuesday, MWF itong usang, kuan, TTHS. Unsa magini katinood eh, joke la Sandera, joke la mga gorsa. Goodbye sa ta. Alright, try gors.
to no, mo ni yang nagmahay siya. Ani nga time. Kay tungod lang wa ko nipili. Sige ko og compare nilang duha, pero wa ko'y gipili nilang duha. Unsay masulti ninyo about ana mga ngart? Because of the word choose. Tang ina tungod ra gyud ay ana, ibalik-balik nako. Nagsulti sa ako kaugalingon. Parang nako. Sender ani nga time. Tanga. Joke ra, gorsa joke ya sendera. Pero di choose. Mo lagi to sender, gors, choose wisely. Pero para nako no, adto yun ko sa katong babae nga ipili ka ba? Butan ta ka sa taganay. Bisan pag unsa ka dawat kaniya ani. Ato si G, dawat kaniya. Unsay mo mga kakuan wag og kagibiyaan. Mo nay true love. Ay, tada kay na. Mura po true. Pero true love yun naginanin yun duha. Ang true love dili naman na kasing ang magpagana. Ninyo naman ang una pag magkadugay mo. Maingon naman na nga why mo love pero why you stay? Because syempre imo gunang imuha nang gi-effortan sa una, imo nang gipanguyaban, imuha ginang kuyog sa pila ka tuig nya abi kay nawa imong love mo biya na di ay huray na ba pati siya na kaya magpakigors ay si binuang yagot. Alright, padayon ta no. And dito ko first ni accept sa ako mistake. I learned to be considerate and really care sa mga feelings and well-being sa uban tao. Siyempre, tinudluan good ni G. Asa ka na, Cinder. Kanang nakay nakuha niya, nakay na-learn niya while kamo pa. Tsada kayo na. Kanang natong nga babae ba? Kanang nakay makuha nga kwan ba? Dili lang katong kanang magsigilag pangaway. Naman na sa sides ng mga babae. Kailahan naman yun na. Pero kanang basta. Alright, patayin girls. Alright. Daghan kaayog gi-advise o gi-suggest na ko si G to overcome my fears o to go out of my comfort zone, mga ngart. Matod pa niya, I sat too long in the shadows daw. Tsada kayo, no? Kay pakpakan pa, kitsa man eh. Pangitaw ta si G. Di, joke ba, Sindera? Pero, sakto sa diya mga giingon, Sindera, oy. Sakto siya, oy. Bata pa mo nga time, no? High school pagod ni. Kay, kuwan pa ni, kaning si tawagan ni, oy, kaning puppy love. Pero, dali, yun, matured ang babae ba, no? Sa high school, no? Nya, inigabot og ka ng mga basta! Ngiyalti sulkay! Aray! Dijak ra mga girls, ha? Goodbye, sir, ta? Alright, pre, girls. Mo to, no? Mura man noon ko na patient niya. Unya, siya ako doktor. G took BS Psychology di ay pag-college niya. Ay, I feel you, Sender! I'm with you right now! I feel you! Inanagitay na mga psychology, no? Psychohon ka na ba? Kung unsa, pero na-learn sang ko, eh. Nasa ko'y learnings ato nga time. Oy! Basta mo na to! Dito, nakay ma-learn. Mo itong gingo, no? Kanang atong ma-meet sa ato ang kinabuhi. Either a blessing ba na siya or a lesson. Naragyan na yun. Mo ginay tinood. Joke siya, pero tinood good. Nagsama yung girls. Alright, girls, padayon. Daghan pagyud ko nakita sa iya, ha? Nga wa na ko nakita. Atong kami pa. We became more genuine sa usap-usa. And I'm being real sad sa iya, ha?
Siya ako kasangga that time. Siya ang nakakita sa akong pagka-fragile. Siya nahimo na akong emotional and mental life coach. Pakpaka na to! Grabe ng dutay! Day, kada kay imong stories in there, no? Pero, kanang inana ba? Kanang once in a lifetime ra kayo na mga inana nga ba? Di, bitaw kanang, pan ba? Kaning sitaw gani? Kaning, basta! Di, para lang ako ba? Para lang ako kay I've never experienced this kind of woman. Chada kayo na? Bitaw, di. Wala pa gyud ko ka kuan ni since high school niya po lang kuan na panahon na. Para kanang mga inana ba nakasabot gini mo ba dawat di kaniya mo gyud kanang pinaka the best kay kampante ka nga dili ka no need to tell her mga lies mga inana ba kampante ka ba di na kailangan po ana niya basta ba. Alright girls, mo to no diri lang sa taman reader lyric to be continued sa chapter 4 part 2.